Usa ka minungdanong kalihukan alang sa kaluwasan sa publiko, ang Bureau of Fire Protection Central Visayas nagpasiugda og blessing, inauguration and turnover ceremony sa bag-ong gitukod nga Kandihay Fire Station dinhi sa probinsya sa Bohol. Pinanguluhan ni Regional Director Fire Chief Superintendent Roy Roderick P. Agoto, DSC, uban ni Assistant Regional Director for Administration, Fire Senior Superintendent Aldwin M. Salazar, ug ang Provincial Fire Marshal sa Bohol, Fire Superintendent Raul G. Bustalino, GDDPA. Ang seremonya nga giapilan sa mga importanteng personalidad gikan sa nasyonal ug lokal nga gobyerno. Nagsugod ang kalihukan pinaagi sa usa ka solemneng misa nga gipangunahan ni Reverend Father Chito Lozada nga ang mga pag-ampo ug espiritual nga giya nagtimaan sa usa ka makiangayon nga pagsugod alang sa operasyon sa fire station nga nagpakita sa kanindot sa pasilidad sa pagserbisyo sa komunidad. Ang mayor sa Kandihay nga si Honorable Thamar C. Olivar ang nangulo sa turnover ceremony nga nagsimbolo sa kusog nga panag-uban sa lokal ug nasyonal nga mga ehensya sa gobyerno aron makasiguro sa kaluwasan sa publiko pinaagi sa pinahusay nga kapasidad sa pagresponde sa sunog. Ang kalihukan giapilan usab sa presensya ni Honorable Erico Aristotol Amintado, gobernador sa Bohol, ug ni Honorable Christine Alex C.B. Totor, 3rd District Congresswoman sa Bohol, nga girepresentara ni Mr. Ray Caseñas, Vice Mayor Honorable Christopher B. Totor, ug mga sangguniang bayan members sa lungsod sa Kandihay. Dako ang pasalamat sa pagsuporta ni kaniadtong Senador Juan Edgardo Sony Angara nga pinaagi sa iyang paningkamot nakuha ang pundo nga nagsiguro sa pagtukod sa maong pasilidad. Ato usab giila ang lokal nga liderato, labi na ang mga inisyatibo ni Municipal Mayor Thamar C. Olivar ug sa iyang team, apil na si Yusek Trijiv Olivar. Ang maong kalihukan nagrepresentar dili lamang sa pagkahuman sa usa ka gikinahanglan nga pasilidad, apan usa-usab kahayag nga ehemplo kung giunsa pagtrabaho sa local government unit sa Kandihay ug sa Bureau of Fire Protection aron mapaayo ang kaluwasan sa publiko alang sa mga tawo sa Bohol. Karon nga ang bag-ong Kandihay Fire Station operational na, ang komunidad makapahulay nga sigurado sa ilang kaluwasan. Salamat sa mga paningkamot, panag-uban ug kooperasyon sa lokal ug nasyonal nga mga leader. Alang sa BFP TV, madasigon alang sa kaluwasan sa publiko. Kini si Fire Officer 1, Analu Cristi O, taga Diad.